Okay, may adlaw sa itong mga kaigsoon mga suki na itong mga tig paminawan o adres itong pag panag-uban. Atong hatagan o pagtagad karon na makaigsunan regarding na ani ining mag-uhay pa lamang mga gala ang migawas ang mga balita impormasyon regarding na labas sa pagiging makaigsunan regarding na ining pagka-relieve pagkatanggal mga kaigsunan ni PNP chief pinagilan ni General Torre gitanggal matud pa kini ni President Ferdinand Marcos mga kaigsunan Junior gitanggal ni President Bongbong Marcos isip PNP chief dirinas atong nasod mo ni atong gagiingon mga igala mo ni atong gagiingon mga kaigsunan nga adunay natigayon ag third war mga kaigsunan sa PNP o sa Napolcom mga igala pinagilan ni General Torre III o ni Secretary John Vic Remulla. So mo ni baguhay pa lang yun mga kaigsunan bigawas ang maong report kamanduan mga kaigsunan gikan mismo ni Pangulong Bongbong Marcos mga higala mo na gingon nga mga kaigsunan wala pagali naka-perform as iyang duties and responsibility mga higala si kining General Torre Megala isip PNP chief diri na sa atong nasod mga kaigsunan unsa pagkaunsa ang natanggal naman sa iyang kining posisyon mga kaigsunan isip PNP chief mga kaigsunan diri na sa atong nasod atong paminaon makaigsunan regarding na niining maong hisgutanan nga bagoy pa lamang mga igala nga migawas regarding na nining pagkatanggal makaigsunan pagka-relieve mga igala ni PNP chief Nicolas Torre III mga kaigsunan. Christian Yusores, kaya kasi tinatanong ko may ganap Christian, go! Yes, Alvin, kakakumpirma lang nga ngayon ng Malacanang na i-relieve sa pwesto ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si PNP Chief General Nicolas Torre III. So girelieve gid mga kaigsunan na gi-relieve ang kining mismo si Pangulong Bongbong Marcos mga kaigsunan ag mihatag og kamanduan regarding na niining relieve order mga igala gato na kag PNP Chief General Torre III mo atong gingon mga igala mo na gingon nato basta gani dili magustuhan mga kaigsunan ang imong mga kining gipanghimo na gitao mga igala ang wala ganahi dili ganahan sa imong mga lakang sama ni ining nahimo karon sama ni ining kahimtang karon ni PNP Chief General Torre mga higala nga wa gid siya magdahom mga higala nga kalit mismo kalit lang nga mipagawas makaigsunan og kamanduan ang atong presidente sa atong nasod pag relieve ngadto kaniya. May dito sa kopya ng ulat mula sa Office of the President. Yung pesta ay August 25 ay kahapon at nakasaad din dito na para daw sa pagpapatuloy at epektibong pagpapaghatid ng public services ng PNP ay pansamantala muna siya nilililig sa pwesto at inaasasan na i-turn over muna yung kanyang mga dokumento at iba pang mga impormasyon na hawak ng hepe ng PNP sa kanyang opisina habang wala pang ina-assign o itinatalaga bilang kapalit na pansamantala bilang PNP chief. So kini mga kaigsunan wala gid ni wala na ni kay basta ingon anak mga gala adunay kining pag sinumpaki mga kaigsunan wala pagkasinabtan may gala ni Napolcom Secretary John Vic Remulla o General Torre mga gala mo gini hinungdan gumikan kay adunay mga wala magustuhin ni
John Vic Remilio Maygala nga mga desisyon ni General Torre ilabi na kini nga pagbala sa Maygala sa mga opisyal sa kapulisan sulod mismo sa departamento mga Maygala. Posible adunay mga kining gitawag nga naligsan si General Torre mga Higala, wala magustuhi ang iyang pagdumala sulod kini sa hanay sa atong kapulisan. Muli problema karon og maghulat na lang ta Higala kung kinsa ang kinibitaw nga ibutang mga kaigsunan, ibutang ni kining PNP ihuman ni Pangulong Bongbong Marcos Maygala kung kinsa ang sunod ang muhulip mga kaigsunan ang tunakang PNP Chief General Torre mga Higala kabag-o pa lang. Daghan na ba untay mga plano Maygala si General Torre mga Higala, kalambuan mga kaigsunan ilabi na katong paspas nga pagresponde sa mga kapulisan, pero naon sa man mga Higala wala man nagkasidabtanay ang PNP o Napolcom ilabi na kang Secretary John Vic Remulla. So muni ang usa sa mga rason mga kaigsunan. Dito sa dokumento ay si Executive Secretary Lucas Bersalina sa ilalim ng utos ni Pangulong Marcos Jr. Bakit kaya siya tinanggal? Bakit tinanggal? Hindi pa naman retireable na ba si... Hindi pa na. Bakit siya pinalitan na Christian? Oo, kasi nung... So kini mga kaigsunan dako gid ang kinibitong pagtuo sa uban o kita mismo nagtuo ta mga Higala nga ang hinungdan niining pagkatanggal mga kaigsunan ni General Torre regarding na niining gitawag nga third war sa PNP o Napolcom mga Higala. Gumikan lagi ni adto nga wala magustuhi ni John Vic Remilio Maygala pagbalasa pagbalin sa mga opisyalis sa mga kapulisan. Pero kung ako po'y pangutanon Maygala, kung ako po'y PNP chief, nanto ba lang nga akong impusar ang akong kining gusto sab isip pagpalapad pagbantay sa kalinaw sa atong nasod. Pero ang problema mga Higala basta adunay ingon ani kinibitong nga kagubot mga Higala, siguro ang atong presidente mga kaigsunan para gisamukan gumikan usab sa mga daghan nga mga problema mga isyu aron nga dili na mudako pa. So muna igingon mga Higala nga kinibitaw nga gitawag nga iyan na lang gipalaylo, girelieve na lang niya mga Higala si PNP Chief General Nicolas Torre III mga kaigsunan. Sa ako pong bahin sayang po ang kining gitawag nga pagparingkamot ni General Torre. So mga nakaraang araw at linggo, natapunan lang siguro ng mga malalaking issue, Alvin, pero meron ding umuugong na problema dyan sa PNP. Kung napapalitaan natin, may mga umalma doon sa mga unang utos ni PNP Chief Torre, partikular na nagkaroon siya ng malasahan sa ilang mga matataas na opisyal. So muni makaigsunan o gid ni usa gid ni sa tong mga kinibitaw nga nakabulosab ang kinibitaw nga huna-huna dako ang posibilidad makaigsunan nga mao kini ang hinungdan kay gato pod ni Maygala una-una pod ni John Vic Remulla dako kog ranggo kining lakas ko sa presidente unya kini pod si Torre Maygala una-una pod niya lakas sa presidente. So muli mga Higala nagsungi gid ang ilang nagsungi gid ang ilang prinsipyo ug baruganan niining nga mga panahon na nagtuo man ta Maygala nga pakalmahon pabugnaw ni President Bongbong Marcos, pero wa day madala mga Higala. Posible gipaminaw ni Marcos ang kining posisyon pod ni kining John Vic Remulla. So munay problema mga kaigsunan. Dito parang renetisyon yung utos ni General Torre na alasahan doon sa ilang matataas na opisyal ng PNP. May mga backlash din ito, no? May mga kumontra din doon sa Napolcom, may mga nagpaabot ng suporta kay General Torre. Pero So dako kog panganto makaigsunan nga sadyang wala pagi tudlo miugong pa lang ang kining impormasyon nga itudlo si Torre isip PNP chief. Duda ko Maygala nga daghan na ang wala makagusto
wala makagusto ang ato na kang Tory. So nahitabo gid mga kaigsunan, nahitabo gyud kay kini Miguel bupod di akong panglantaw nga kini di gid ni magdugay makaigsunan si Tory kay daghan gyud ang mga opisyal sa mga pulis ang kinibitaw nga wala makagusto or nakaminos nga tuna sa maong kining opisyal mga kaigsunan. Sayang lang gumikan kay daghan para pudunta kining nga plano si Tory mga Higala pero malagi na wala kining madayon ang iyang plano. Gumikan kay girelib naman siya atong kapaminahon mga Higala. Pero sa ngayon, medyo may gray area pa lamang kung ano ba talaga yung desisyon o yung naging dahilan ng Pangulo kung ito ba ay related sa naging problema sa PNP. Pero sino daw ang kapalit in the meantime? So wala magi mahuna-hunaan makaigsunan kay wala may laing isyu. Kinira magi isyu mga Higala kining kagubot diya sa PNP og ilabi na ni Napolcom pinagran ni Secretary John Vic Rimulya. Siguro kung wala nila sinabok si John Vic Rimulya mga kaigsunan, so dili siguro na mangin ani. Kaya ingon ani makaigsunan basta bag-og gani ang PNP chief. Bagong kadumalahan may Higala. Normal gid nga ay kining pagbalasa. Ngano man iya man tong ibutang tong tawo nga iya hagyod. Kanalitan karon ako makaigsunan kung ibutang ko diya isip PNP chief or manager ba ka normal gid ngan aduna kay tawo nga ibutang nga imong kasaligan. Di ba? So man iya problema makaigsunan pero I don't know kung unsa po kining rason sa girason bagay kani ato padaghap lang gid ni wa ta kasayt kung unsa girason ni President BBM Higala nga Bongbong Marcos nganong iyang gitanggal ang iyang general makaigsunan PNP chief nga iyang gitudlo Higala unya pipila lang ka kabulan iya na pong gagiya tanggal. Sa ngayon, wala pang binabanggit ang Palasyo Doris. Abangan natin siguro sa mga susunod na oras kung ano yung update mula mismo sa Malacanang kung sino ang posibleng umagili muna bilang nagapamuno ng Philippine National Police. So kini mga kaigsunan di mo gini pwede nga dili mo tudlo si President Bongbong Marcos og PNP chief mga kaigsunan. So posible aduna na sila yung mga official may Higala nga ilang napusuan nga maog ilang ibutang og unsa na ba pud kaya ba unsa poy papel karon asa pod ibutang may Higala man atong hulatan kung asa pod ang bagong assignment ni Tory mga Higala. Ibalik ka siya sa kining CIDG. Abot lang I don't know kung asa kini ibutang mga kaigsunan pero mura bag debate nako may Higala kining kinibitang sakripisyo. Grabe yung po sakripisyo. Grabe ang sakripisyo ni Tory may Higala. Di po basta-basta ang iyang mga naagian na ining panahon na ilabi na nining administrasyon karon ni Bongbong Marcos. Gani pinakalisod na Higala katong pagdakop ni Kibuloy. Unya sunod mga kaigsunan katong pagdakop usab nga tunakang kanhi President Rodrigo Roa Duterte gidala sa kining dahig Netherlands. So dili basa-basa. So kini si Tory mga Higala naagini pa no sa PNP nga ikaayo pod sa mga katawhan pero wala problema kay luyo sa iyang mga plano na ang mga tao may Higala nga tao usab. Kay kini may Higala si Tory tawang po ni Ferdinand Marcos Jr. Nya kini si John Vic Rimulya mga kaigsunan tao man po ni. So wala gagingon dako ang posible mga kaigsunan nga kini bitawng mas bidaog gyud mas gipaminaw gyud ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga kining position usab ni John Vic Rimulya mga Higala. Hinaton ta dili madugay may Higala makatudlo na
ato ning hawat-hawatan kung kinsa na usab ang iyang itudlo ang kining PNP chief mga kaigsunan sa kapulisan na diri na sa atong nasod mga higala kay Rosab. Maatagad og pagtagad mga kaigsunan kini nga mga problema. Problema mga gala nga gisubo sa gubang sa atong nasod, ilabi na kay ang atong presidente niining nga mga panahon na dili lang nga problema sa droga mga higala kriminalidad diri na sa atong nasod. Problema usab kining grabe nga kinibitaw nga mga proyekto mga kaigsunan, mga anomaluso ang mga proyekto migala flood control project nga giatubang karon giatubang karon sa atong kasamtangan presidente. Bisan tuod nga murag gipasabot ni BBM nga wala sa kasayuran pero may gingon may gala di man gid pwede nga matawag nato nga dili malambigit ang atong presidente nga naman siya man ang presidente diri na sa atong nasod. Di mo na pwede mga higala kung ikaw presidente mga higala kung unsa imong nga mga panghitabo imong mga galamay diha adunay mga kiding corruption nga nahitabo dapat imo ginantutukan nga naman ikaw presidente kompleto ka sa kahimanan adunay kay intelligence fund dapat mo desisyon ka magaigsunan kung unsa imong angayan nga himuon or tanggalon ba ka nimo ay pinaka-importante kayo kaya billion man siya nga 500 billion kapit 500 billion kapin may gala nga flood control project may gala gibinuangan lang ng mga kaigsunan ang pangutan na karon kinsa baka ang nakasapi managingon may gala kinahanglan gyud nga maningkamot dili lang mang taman sa panghunaw ang atong presidente kundi siya gid mismo may gala maningkamot muhimo gid siya og pag-imbisiga unya kini mga opisyal sa DPWH sa mga kaigsunan kung mahimo tanggalon sa atong presidente kay muna giingon muna giingon makaigsunan nga kinahanglan gyud nga balimpyuhan makaigsunan ang ahensya sa DPWH kay siya may nagbutang ana si Secretary Bunuan sa DPWH makaigsunan siya man iyahaman ang tao so kay iyang tao may gala so aduna siya dakong kusog may gala aduna siya kining kagahom nga mutanggal ni ana nga mao nga opisyal ang mga higala manay problema aron nga dili magduda ang makatawan nga basing nga adunay kanang bigitan ang atong presidente diri na sa atong nasod man nga muhimo gid siya og kining kaugalingon nga investigation mga kayso aron nga mas mapadali kay billion kini nga project may gala aduna pay mga ghost project mga kaigsunan dapat mahatagan kini og pagtagad sa atong presidente diri na sa atong nasod kini nga problema mga kaigsunan.